everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Heart, pagmata na. Niyantas inyo. Niyantas niyo ba eh? No! Dili ko din mo pa uli, Alden. Ha? Kay asam di ka mo pa uli? Ha, Heart? Sa akong condo unit. Ha? May kundo ka din sa syudad? Wow! Barko! May mulabay nga barko, may lady ka na ko sa barko, oh! Ihas man yung bayana. Hoy. Hilong ko na diya. Tanaw, ikaw ni kipananaw sa ubang mga tao nga ni Adini. Marong karon pa ka makakitag barkos tibok ni mong kinabuhi. Oh, sige naman kung nakakita. Pero wa pagid kong kasakay sa akong barko, my lady. Ultimate dream, jud na nako. O mo ba? Sagdi lang. Pasakyon taon niya ka. Sureness? Oh, Pero, kanang mga ingon anak kadag kong barko. Di ba nga para man sa Manila o sa Mindanao ang biyahe, ana? Nga sa ato pa, mga tutag Mindanao o baka Manila. manghangyo ko sa kung kailang kapitan sa barko nga patungtungon ka lang kadiyot sa ibabaw sa barko. Ay, bad kaayo ka, my lady, do. Wow! Wow, aeroplano! Lono, mapagipaglupad ana gikan sa airport, oh! Wasag ka makasakay ng plano? Samot! Wa mangani ko kasakay og barko, aeroplano na ba? Okay. Pasakyon ti kag eroplano. Ay, di na ko motuon ni mo, ana. Di na lang ko mangandoy nga makasakay gud ko og aeroplano. Bisan makagunit lang sa pako, anak niya. Okay. Matuman na, Carla. Utuman? Unsaon man? Makasude tag airport bisan og di ta pasahero. Oh, mga apply kag trabaho sa airport. Aron na adlaw ka makakitag eroplano, makagunit og eroplano. Unsa man say trabaho nga posibleng masudlan ako sa airport? Akon. Tigtug po sa eroplano. Day? Ay, bad yung kamay, Lloydy. Oy, di na kunin mo, oy. Oy. Wagi kay angay magpaludlo diya. Samot ka budlot ang imong simod. Samot ka pati imong naong. Che! Mo, sutoy man. Hoy, Carla! Ay, kong biyahe diri, oy! Hoy! Huwag minoy. Oy, di ba ako suwito yun ng lugar, ha? Carla! Uy, si Carla! Nanawag! Uy, baka pabiyaw tayo pagbiyan nilang dinsyong ni Estoy o ba ni Santo? Hello, Day Carla! Kumusta naman ka? Tuol na sa carbon ang hila. Ni? May kuyog ka? Mori ka karon dayon? Maayo ka, ha? Ikan dili. I miss you na. O di ka mori, karing carbon akong dadun diha. Kinsa may imong kuyog? Ay! May Lloydy! Unsa pa kilok, ha? Day Carla? Okay lang ka? Hello, Day. Unsa gilok? Unsa nag... Hello? Uy, inaputol. Wala, nagduda na magyok ko nalisuan kasi may pangisip akong amiga. Tigilagdam ko siyang Lloydy. Gilok ko, no? Gilok? Yun sama siyang Lloydy. Pero matod nga doon lang ko sa dinis carbon. Sa ato papadong siya dinhi. Kauban si... Ay! Kauban niya ang gwapong si Derek Ramsey. Derek Ramsey naman. Derek Reyes. Pagka na kung tinuod lagi. Wala mag-ilusyon tong akong amiga. Tong dreamer akong amiga. Si DLB! Paibaw na ko sa LV!
Oo, ragi kay ka. Para gikuptan ko ng bukton, gilukan ka na. Wa ba ako maanad do gunitan og laki? Hmm? Maunang mura kog makurintihan gyud og gunitan kog laki. Mao ba? Ikaw ba? Gibiyaan lang ko ni Moy. Asak mo day paduong di? Remember ka ani nga place? Ha? Dini ba ya taon na nagkita? Oh. Unsa? Katong may stage drama show ka ba? Usa ba ya mi sa mga sponsor? Dito ko nagsugod og tuo. Nga di lang kakutob sa akong imahinasyon diya sa gibasa kong novel. Kay, ang gi-imagine kong hitsura sa leading nga lalaki diya sa novel, nakita ko na sa personal sa pagkatao ni Bruce Reyes. Diin mo imong paila sa publiko at nahigayuna nga. Mo imong pangan. Kuan. Screen name lang ako ang Bruce. Yes, nahibaw ko. Kay ikaw si Derek Reyes sa tinuod mong kinabuhi. O gikan ni adto, wa na ko muhunong sa pagpangita nimo. Nahimo na kong stalker nimo matud pa ni Sir Aldin. O gihatagan ti ka sa kong cellphone number, wag yun ka mo text nako. Pero kung destined gyud ang duha ka binuhat sa usag-usano, o maogi gilati diya sa kapalaran ba? Sila gyud ang magkadayon sa ending sa sama na tong duha. Unsa? Listen, Carla. Let's make this clear. Why relasyon nga nagdugtong na rin, okay? Gisakyan talang ka sa imong ilusyon. Aron sa ingon, memorable unya ang imong handumon sa pagbiya mo sa kong kaugalingon. Ha? Moanhi si Carla. Malagi na, Elvin. Nanawag siya nga. Doon na lang siya din ni Carbon. Ug timing yung pag-abot tay. Kay makita na niya nato ang happy couple. Oh, I mean, si Ricardo ang iyang bagong gwapong boyfriend. Nanayhop ka, DLB? Huwag ka mo tuwas kung gisulti, DLB. Nanayhop man ka? Kapila na ba kita nabaw sa mga ilusyon ni Carla? May kontak na siya nimo. Oh! Malipayon lagi ko na kay siya. Malipayon ko na kay siya uban kang Derek. Laliman mo, day. Ayang gisulti na ako nga matod ko nun ni Derek niya. Nga di na siya mabuhi si Derek kunwa siya. Sa diyang misuway sila glayas. Misuway siya glayas. Gipangita ko na din siya ini. O nagkandullight dinner ko na sila. Udto. Dahil gigapo siya ni Derek. O gigapos naman. Gigakos siya mga bukton. Gigakos siya mayo. Hugot ko kayo. O gihungitan pa siya ini. Dagko ko kay kutsarang gipaslak siya baba. Puti ilahanas pagmahal. Gipaslak ko no. Anda ko. Abi niya luwag. Di ba sweet kay sila? O karon na pa ay. Pag-talk na mo sa cellphone, naputol. Kaya yun siya. Gilak! Ay, kani mo, Angela. Mura ka magkaroon pa ni Carla. Always dreaming, bisag adlawan. Kung mo kontak ka ni siya pagbalik ni mo, ing nga pabaliko na din sa carbon. Kay nagkinahanglan kayo taniya. Dili ka magsigi siya og ilusyon na itong Derek nga maiya. Nagsakit-sakit lang yun siya siyang dughan. Uy, Day Ilvi. Nahinanong na si Hart sa sofa din sulod siyang kundo. Huwag siya kabot pa siyang kwarto. Huwag niya matiwas si hubo niya usa ka Paris siya sandal. Nana, natangtang ko ng sandal sa pikas ng tiil. Pilo na ako ng tanan niya lawas niya sofa. Napilo na ako niya sa sofa. Matuyod ako sa mo papadog din ganina. No, gito'y nagpalit ka ni maong kundo unit. Gito'y nagpalit siya magidikanan. Alang siya pagpauli. Ang ako nahipod ka na. Ang gikinanglan pa siya nga ani mo stay din sa kundo unit. Ang ba't ako mas lang bayad din sa syudad. Paitan ako mo ni magpirmi, no? Ako is gighasol ni Hart. Batag karoon ko niya. Pahibaon ko kasi bro, direct ni papauli ni Hart in his Pilipinas, no?
aron adto ni siya manghasol dito. Lagbin mag-aaway pa mi ni Bro Derek ini. Kung nahibaw siya nga nagsibig kita si Hart. O ako pang ihatod din siyang condo unit. Maayo konsultihan ako si Bro Derek. Late na mo na yo. Diyan na ang sukli. Oh. Hoy! Hoy, Carla! Pagwat, oy, Carla! Sabi ya, gisapot biyang putot. Abi ko mauna. Nagtuo kong nadutla na si Sir Derek na ako. Pagipangkahan ko niya. Kasakit. It hurts me. Carla? Carla? Nganong yapam ko gisundan? Aron pasakit na nasab ko niya agsulti. Aron taparuso nasab ko niya sa masakit nga kamatuunan. Nga gitubayan na ko niya aron matuman na ako ilusyon. Nga drama-drama lang mi. Carla? Bahala ka niya. Ay, nagluod yung putot ay. Pasagdan ko lang siya nga makapahuway ay. Pero, basi nagulayas ni pag-usab da. Carla? Kung mulayas ka, ing na lang niya ako ha. Pananghit yun ako kung mulayas ka. Aro may kapabawon ko nimo. Ay, cellphone. Si Bro Alden, eh. Nagmata pa sa inyong mga orasa. Oh. Hello? Bro? Hello, bro. Namasin ko na mata pa kaning mga orasa. Oh. Bro. O palagi pag-abot na mo ni Carla, gikan mi nanuroy. Ug nangaon sa gawas, bro. What? Di ka mo tuon sa. Mabisaad ko nimo. Nga di na nako daog-daogon si Carla. Maong gitreat ko siya kaganina pero iya mang choice, bro. Kung asa mi mangaon. Abi nimo. Lingawa lagi na ako, bro. Lingawa lagi na ako nga makalagot ni Carla, bro. Ha? Tiyaw mo na, bro. First time, ha, nga gipakaon ko niyang timpura sa Daplins daan. Oh, tinuol ka, bro. Super arte ba ka? Mura ka babae. Tinuod na, bro. Pero, nakakaon ko, bro. Napakaon kong Carla ganina og timpura og quick. Quick, magro to. Mountingan. Dito gid Daplins Karsada, bro. O gidapa ko niya og kan-anan nga usa ganito. Oo, pungko, bro. Pungko nga nagkinamot lang mig nangaon dito. Why hinaway, bro? Ang amo makamot, gibutangan lang og plastic. Oh. Dayon, dito na gid mi final nga nagdinner sa may Asiras. Sos, bro. Hugaw kayo naon-naon ang maong dapit, bro. Dagan pang jeep nga nangagi sa tungod, pero abi nimo. Lami asa ilang sinugbar, bro. Lami kay pagkatimpla, bro. Oh. Nadagang gud noon ang akong kanon, bro. Og nanuroy pa mis plaza. Unsay nga na tong plaza, ha? Aw, Senior Citizens Park. Mao kuno to. Oh. Uy. Bro, Oh. may kauban ka diha, bro. Kinsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!